Kumusta kamong tanan dinha? Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kaninyo. Kumusta ang panahon? Wala ba'y bagyo? Diri sa amoa ang winter murag mohunong na apan daghan gyapong mga snow sa guwa. So hinaut pa unta nga ang spring moabot na diri. Magapasalamat usab ako sa mga tawo nga mitabang og husto aron nga kita maka Bible study, makatuon sa pulong sa Ginoo. Kay kung walay mutabang, dili ta mahitabo, walay mahimo. Ako diri daghang pong mitabang diri og nahibulo usab ako nga usa kita makahimo ni ining YouTube Bible studies. Daghang mitabang usab, so daghang salamat. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Kay kita wala kita magtuon og ordinaryo nga libro, kanang libro sa eskwelahan, kundili atong gitun-an ang pulong sa Ginoo. So atong ihatag ang tanan. Atong idukong atong ulo, atong ipiyong ang mata, tungod kay nakipag-istorya kita sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, nga mao'y gabuhat sa kalibutan. Daghang salamat ni ining panahon karon nga kami makatuon sa balaang pulong. Nagahangyo usab kami o Dios nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Aron nga kami mausub, aron nga kami makasabot sa imong itudlo, aron nga kami makahibalo sa prinsipyo nga imong itudlo kanamo karon. Daghang salamat nga imong gihatag ang imong kinabuhi, aron nga kami mapasaylo. Daghang salamat nga imong gipalit among mga sala. Walay laing makahimo niini kundi ikaw lamang, kay ikaw man ang walay sala. Ginoo, samtang usab kami magatuon mahitungod sa unsaon paghatag nga malipayon o sa imong pag-abot, sa imong pagbalik, Ginoo. Hinaut pa nga kami ma-encourage og gusto, Lord, og tan-aw namo ang among kasing-kasing. Hinaut pa unta ang Espiritu Santo mao'y magadumala kanamo karon. Siya ang tinuod nga teacher. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Well, sa usang semana, gatuon kita sa sinulat ni Lucas, Kapitulo 20. So duol na kitang mohuman sa Lucas, kay adunay 24 ka kapitulo lamang ang Lucas. So naanata kita sa Kapitulo 21. So karon, kining sitwasyon na karon, mga posible Miyerkules ni, o sa Miyerkules Santo. So Miyerkules, Huwebes, Biyernes, dito na siya ilansang sa cross. So duol na siya sa atong pagtuon karon, duol na siya nga ilansang sa cross. So mao na itong bantayan. Og kining atong pagtuon karon ni ining Kapitulo 21 usab, daghang duha ka butang nga atong bantayan. Unang mga bersikulo, si Jesus nagtudlo kung unsaon paghatag kanang gikan sa kasing-kasing. Nga bisag pobre makahatag, dili lang ang dato ang makahatag sa Ginoo. Og ang ikaduha mao ang gisulti niya ang iyang pagbalik. So mao ni naigiingon sila nga doble ang referensya, nga naigiingon niya nga dali lang moabot, very near, pila ka tuig, og napoy very far, nga pila ka libo ka tuig ang iyang istorya. So magsugod na sa walay langay-langay, magsugod na kita sa review. Dito sa review sa Kapitulo 20, versikulo 46 o 47, miingon si Jesus, pagbantay kamo sa magtutudlo sa balaod. Iyang giingnan ang mga tawo nga naminaw niya, o ang mga disipulo
magbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod. So nganuman kay kini silang mga tawhana, sige mo suroy-suroy sa lungsod, gwapo ka ang sinina, ipakita nila nga sila nag-ampo, and then gusto silang yukbuan sa mga tao, o kadaghanan nila magpasikat lang, hipokrito. O mingon si Jesus, kini sila manglupig ni sila sa mga pobre, sa mga byuda. So mingon sila pagbantay. Kita usab karon, gitudloan to usab kita prinsipyo nga magbantay kita sa kalibutan karon, sa Malalod o sa Pilipinas, sa Gihulgan or hayon panandapita, bisag diri sa amua daghan usab nga mga relihiyon nga magbantay usab kita. Mao na usab ka pinaka-reason, mao na pinakadakong rason nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo. Aron makabantay kita, mahibalo kita kung unsa man piki ba na yung gitudlo o dili ba. So mao na usa sa mga nga akong gihimo nga kamo makatuon inyong ma-analyze ang mga taong mutudlo usab kaninyo. Karon mo ato nakita sa Lucas 21. Sorry, giubo pa gyapon ko. So na ako'y murag halls. Sa akong giingon ninyo, nga ang Lucas 21, 48 ka oras na lang nga si Jesus patyon. So, dinhi, ang amahan, just an introduction, ang amahan nga Ginoo, naghatag sa bugtong anak niya, mahinatagon. Og siya usab, gihatag niyang anak, o ang anak mosulod sa atong kasing-kasing si Jesus, o kini siya ang magatudlo kanato sa paghatag usab nga malipayon. So walay paglangay-langay ato ng atong basahon. Guys, naaba na mo sa kapitulo 21 sa sinulat ni Lucas. Ang Bible sa New Testament, Matthew, Marcos, Lucas. So naa sa ikatulo ang Lucas, Matthew, Mark, Luke. Basahon nato. Mitanaw si Jesus sa palibot, versikulo 1. Mitanaw si Jesus sa palibot og nakita niya ang dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudalan sa templo. Guys, na ako'y libro may tungod sa templo. So maunay templo. Ang templo, so si Jesus dito sa templo. O sa templo adunay lugar nga ang tao makahatag og hinabang, makahatag og kwarta dito sa templo para gamiton sa templo ang mga kwarta. Pareha po na sa atong gobyerno. Kung walay muhatag og buhes, walay mahitabo sa gobyerno, mapobre gihapon kita. So ang templo usab kakilag kwarta. So anyways, nakita versikulo 2. Nakita usab niya ang usa ka byuda. Balik ko na ako sa versikulo 1. Mitanaw si Jesus sa palibot ug nakita niya ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo, sa panundalan sa templo. So kabaluta, mga dato, mga sikat sa ilang paglantaw sa unang panahon nga ang dato na bless. So naghatag sa daghang kwarta. Kabalo kita nga ang uban mo ingon nga mautoy dawaton kay daghang kwarta.
Pero kining usa ka pobre nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabos, kadaghanan sa byuda kabos. Kabos kaayo nga nanghulog og duha ka gagmayng sinsilyo. Sinsilyo lang gamay kaayo ni. Sumihatag siya. Miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Iyang giingnan mga disipulo. Iya usab nga gisultihan kita. Nga mas dako ang gihatag ni ining kabos nga byuda kaysa kanilang tanan nga mga dato. Imagine, gamay lang niyang gihatag, pero mas dako mao'y paglantaw ni Jesus. Nga naman, versikulo 4, kayong uban, mga dato, naghalad man sa ilang mga gasa sa sobra sa ilang bahandi. Sobra, pinisik ang ilang gihatag. Bahandi apan siya ang byuda, bisan pa sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. So, posible nga, miingon si Jesus nga tanan kanang adlaw nga pagkaon unta niya, iyang gitabang. Sa iyang pagkakabus, iyang gitabang. Iyang gitabangan ang mga kabus. Mukhang oxymoron. Nga wala pa'y kwarta, mitabang pa. Mao na giingon ni Jesus. So, unsa may mga prinsipyo nga atong makita dinhi. Sa paglantaw ninyo, katong dato kaayo, sa paghatag nila kwarta na naglisod ba sila sa kinabuhi? Wala. Pinisik lang. Apan kining byuda, maglisod siya kung hain siya magkuha kwarta. Karon musalig na gid siya sa Ginoo. Unsa may kanon ako unsa ipakaon sa mga anak. Misalig siya. Nganong nakahatag man sa ingon ana? Mga mangutana kita. Kay naay mga tao nga dili gusto mo simba. Kay miingon sila nga ang simbahan gusto lang nilang kwarta ko. So, atong tunanik because this is very important nga leksyon nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Dili day unsa kadako ang atong gihatag kun dili nagsakripisyo ba ta? Og hain ba gikan ang imong kalipay sa paghatag? Ano na ba'y kalipay? Kinsa may atong example gyud nga kanang manghinatagon ang atong amahan tungod sa iyang gugma, iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak si Jesus. Aron ipadala dinhi ug aron nga mo'y muluwas kanato. Kay ikaw ug ako dili makaluwas sa atong kaugalingon. Ang atong relihiyon dili makaluwas. Walay makaluwas si Jesus lamang. Ang dugo nga gipaagas niya. So, the best example mao nga ang amahan. Si Jesus usab iyang gisunod, iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Kita usab unsa may atong relasyon niini. Kung kita atong misalig kita, mituo ug atong gihangyo si Jesus nga mosulod sa atong kasing-kasing, siya usab ang magtudlo kanato unsaon paghatag. Nga bisag unsa ka gamay, unsa ka pobre ka, unsa ka kadato, siya ang maghatag og kalipay nga mohatag. Kay for example, sa atong eleksyon, daghang manghatag og kwarta dinha, apan gikan ba na silang kasing-kasing? Nalipay ba ang Ginoo nga sila mitabang? O aduna sila vested interest? Wala gyud sila mahigugma sa mga tao silang pagtabang. So kita gitudluan nga kung naa si Jesus sa atong kasing-kasing, bisag unsa pa kita ka pobre, makahatag gihapon kita. Okay. Moadto kita sa versikulo 5. Ang title, gitagna ni Jesus ang pagkagumod sa templo, gunob sa templo. Kini sa akong giingon na nga kini doble ang leksyon. Ang buot ay pasabot kanang near nga pagtagna o kanang very far nga pila kalibo usa mahuman ang gitagna.
usab ma-accomplish. Okay. Kanang pagbalik ni Jesus, gitagna niya usab. Mao na gitagna niya. Ang uban miingon nga mubalik na karon. Apan dugay paghihapon wala ko kay balog sa mga adlaw nga mubalik, apan miingon siya mubalik aron sa pag-judge sa mga taong dili mo tuog mosalig kaniya. So basahon nato ni. Versikulo 5. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo. So nakita na ninyo ang templo, di ba? Akong gipakita ninyo. Kung unsa kini katahom tan-awon o gidayan-dayanan sa maaninot nga mga bato, unsa man ning klaseng mga bato nga gidayan-dayanan, maong gold o ang mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus. So kining templo gihimo ni Herodes 20 ka tuig sa wala pa natawo si Jesus, AD 20. O gihimo ni sa 60 ka tuig. Dinay 3,000 ka mga tawo nga gatrabaho kada adlaw para mahuman gyuning templo. Miingon si Josephus. Si Josephus usa sa mga Jewish historian nga bisag sa layo pa kaayo makita na nimo ning templo. So gwapo yung kayong templo. Ako sa akong pag-adto namo didto sa Jerusalem, diri sa templo, guba na. Kay giguba ni sa Romano, mga parel na lang ang makita. Mga dagkong mga haligi ang makita. So og kini siya giguba sa AD 70. Okay. So, versikulo 5. Diay pipila kanila nga naghisgot mahitungod sa templo kung unsa kining katahom tan-awon o gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato o sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus. Nakita ninyo kining tanan apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini kay ang tanan tumpagon gayod. Mao na iyang prediction. Mao na gitagna niya. Ang tagna niya nahitabo paghuman sa duol 40 ka tuig giguba gyud ang templo. Mao na near duol nga iyang pagtagna. Pero patay na pod si Jesus. Apan nahitabo pagkahuman sa almost 40 years nga namatay siya nga giguba gyud ang Jerusalem, ang templo. Giguba sa mga Romano. Versikulo 7. Magtutudlo ang title anang paragraph miingon nga magtutud ang mga kalisdanan o mga paglutos sa mga Kristohanon, sa mga sumusunod ni Jesus. Magtutudlo, nangutana sila. Kano sa ba kini mahitabo? Unsa man ang mga ilhanan nga moabot na ang panahon nga kini matuman. So, nangutana sila og unsa mang mga sitwasyon na, unsa mang orasa, unsang adlaw diri sa Amerika. Mga sobra sa 150 years. Dinhay mga tao nga si Miller nga nagtagna nga si Jesus moabot na sa 1846, 1845 nga mobalik na si Jesus. Apan si Jesus wala mobalik. Daghang mga taong magtagna-tagna nga sila kuno ang Misaya. Bisag si Satanas moapil-apil pod. So mag-amping. Versikulo 8. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo paglimbong kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao si Kristo. Ug moingon sa miabot na ang panahon apan ayaw silag tuuhi. Si Satanas kusog kaayong mo piki
Wala ko kabalo sa Pilipinas aduna bay magpa Jesus din ha, magpa nga sila kuno ang Misaya na. Wala ko kabalo. Apan sa duol lang mabot si Jesus, miingon si Jesus, nag-warning sila kanato sa imuha og sa ako. Pagbantay kamo. Maunay sa akong giingon ninyo, maunay usa ka rason nga kita gatuon sa pulong aron nga kita makabantay. Ug unsa toy piki o dili, magtulo sila nga wala sa pulong sa Ginoo. So miingon si Jesus ni bersikulo had, usa sa importanteng pulong magbantay. Ayaw og paluko dinhi sa kalibutan, bisan sa internet karon, dinhi sa kalibutan sa internet daghang kayong mga piki nga gusto nilang kuhaon ang kwarta nimo sa bangko. So kami diri magbantay usab kami, kay pag abri sa imong computer o sa imong telepono daghang moingon nga ikaw nakadaog kag usa ka milyon or adunay kwarta ka didto sa bangko. Imo lang ihatag ang imong bank account number, naa na kay daghang kwarta. So daghang mga piki, kami usab magbantay. Pero kining pagbantay ni Jesus importante kay ini. Kay espirituhano ni nga magbantay nga dili kanila maloko. Ayaw ka mo kahadlok. Yung si Jesus sa versikulo 8, apan ayaw sila tuuhi. 9, ayaw ka mukadlo kung makadungog ka mo mga gubat o mga kagubot. Kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga maon ni ang katapusan sa kalibutan. Kining mga gubat-gubat, adunay mga sobra sa 3,000 kagubat na ang nahitabo sa kalibutan. Mga pila ka bilyon ang namatay tungod sa gubat. Ang 15,000 wars, 3.5 billion ang namatay sa gubat na sa unang panahon. O karon gani, giatake sa Russia ang Ukraine, daghang patay. Posible mga 200,000 ang namatay. Sa Vietnam, sa First, Second World War, daghang kaayong patay. Sa Africa, ang Boko Haram ng patay usab. So, dili pa moabot si Jesus, so layo pang moabot si Jesus. Apan daghan pagyapong gira. Apan magkadaghan ang gira. Miingon siya, versikulo 10, ipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makipaggubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabo niya ang makalilisang nga mga linog, gutom, ug kamatay sa laing-laing dapit. Ingon man ang makahadlok ng mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. So dahang mamatay, dahang sakit, coronavirus, dinhay Black Death sa una, dinhay dahang namatay usab sa Spanish flu. So kining tanan nakita na nato ni. Versikulo 12, apan dili pa mahitabo kining mga butanga. Ingon siya, kamong mga Kristohanon, kamong mga disipulo, kamong mga sumusunod ni Jesus, dakpon kamo og lutusan. Dadon kamo ngadto sa mga sinagoga og mga bilangguan og dadon kamo atubangan sa mga hari og sa mga gobernador tungod kanako. Mao nya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. So kana di ang kalisod, importante di kayo na aron nga kita makasangyaw. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagtubag. Kay hatagan kamog igasulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway ang makatubag o makasupak. Versikulo 16, kini importante ning giingon ni Jesus diri. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan og mga igsuon, og ingon man sa inyong mga kadugo o mga higala og patyo nila ang uban kaninyo.
Daghang mga misyonaryo nga gipamatay tungod ni Jesus. Aduna ako'y libro sa mga martir. Ang pinaka-last nga gibutang sa libro, usa ka Kristiyanos gipatay dito sa Hulo. Usa ka pastor gipatay. Tungod kay nagsulti man siya, may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Gusto niya nga ang taga-Hulo makaadto usab sa langit. Mao nang gihatag niya ang iyang kinabuhi. Mingon siya, versikulo 17, kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. So adunay pulong nga importanteng sa paglahutay maluwas. Dinay usa ka istorya, dinay usa ka pastor, duha ka pastor. Ang usa tigulang na, eksperyensyado, ang usa bata pa. Miingon na ang bata, pastor, miingon ang bata sa tigulang, palihog ampo nako nga makalahutay ako sa kinabuhi, makalahutay ako sa trabaho. Miingon ang pastor nga tigulang, o sige, magampo kanimo. Ang ampo sa tigulang, miingon siya, Ginoo, palihog og hataga og kalisod sa kinabuhi kining pastor karon. So, paghuman sa ampo, miingon ang bata nga pastor, nagampo ako nga makalahutay ako sa trabaho, apan lain man mong giampo nga ako maglisod sa kinabuhi sa akong trabaho. Miingon ang tigulang nga pastor, dinha lang sa kalisod sa kinabuhi nga ikaw makalahutay. Versikulo 20, gipasidaan ni Jesus ang pagkalaglag sa Jerusalem. So kini ang near prediction sa atong Ginoong Hesukristo. Kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga gubo na kini sa dili madugay. So nahitabo gid ni giguba ang Jerusalem. Unya ang nagpuyo sa Judea kinahanglan managan ngadto sa kabungturan, o kadtong atuwa sa syudad kinahanglang mamahawa usab, og ang mga nagpuyo sa kaumahan kinahanglan dili muadto sa syudad, kay didto ang ilang mga kontra. Didto ang mga Romano, versikulo 22, kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot. O si Jesus nagsulti na usab siya may tungod sa pagsilot. Sa ikaduhang pagbalik niya adunay pagsilot. Kadtong mga tawo nga gisalikway ang atong Ginoong Hesukristo may silot sa iyang pagbalik. Ang iyang mga sumusunod, ang mga tawo nga misalig sa iyaha, mga tawo nga giimbita nila si Jesus nga mo'y mudumala sa ilang kasing-kasing, iyang luwason. Ang wala, iyang silutan. Ingon siya pagbalik niya mo ni adlaw sa pagsilot, aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. So kinung pagbalik ni Jesus naa na sa kasulatan sa Old Testament. Niadto niya mga adlaw pagbalik niya pagka-allowed gayod sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masuso, moabot ang makalilisang nga mga kalisdanan ni ining yutaa ug mahiaguma ni ining maong katawhan ang kasuko sa Dios. Masuko day ang Dios. So dili din ni komedya nga atong isalikway ang atong Ginoo. Kay masuko siya. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada, og ang uban og ang mabihag ngadto sa tanang kanasuran, unya mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagana ni ini. Sa unang panahon, mao ni ilang armas. Daghang patay. Apan karon mga missile na, mga drones. So dako gyud ang mahitabo. 25
Versikulo 25, ang pag-abot sa anak sa tao. Adunay unyay mga ilhanan nga diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kalibutan kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug makalilisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balud sa dagat. Ako sa nagtrabaho pa ko sa barko sa una, nakakita na kong dagko kaing balud. Apan kini sigurong giingon ni Jesus mas dako pagyud ni kaayo. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang mga naandang agianan. Versikulo 27. Unya mutunga ang anak sa tao. Unya mutunga mubalik si Jesus. Moabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Kuhaon kita. And then mubalik siya. Kining pagbalik ni Jesus, dako kayo ning topic. Gamay lang atong gitunan karon. So kung gusto gid mong maibalo sa pagbalik ni Jesus, the second coming, basahon ninyo ang libro nga Revelation, Daniel, ang sinulat ni San Pablo sa 2 Thessalonians. So gamay lang ning ato, dili kita magdugay ani. Inigsugod nga nagkahitabo ni ining mga butanga. Niingon siya, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang pagtulunan sa kahoyng igera, versikulo 29. Unya gisuginan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igera, ang tanang mga kahoy. 30, kung makita ninyo nga manahon na sila, may balo kamo nga duol na ang tig-init. Mao po ninitabo sa mga diri. Ang mga kahoy, pagka November, ang dahon, mga hulog na, mura nagpatay. Sa winter, wala na'y dahon. Apan sa spring, mga Marso, Abril, magsugod na. So mahibalo na kami nga, summer na. Ting-init na. Muna giingon niya. Sa samang paagi, inigkakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaloan ninyo ang hapit ng maghari ang Dios. Si Jesus mobalik dinhi para siya ang maghari sa kalibutan. Timani kini mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tawo nga karon buhi pa. Ang buti pasabot niini nga ang uban nga iyang gi-prediction iyong near makakita gyud nga ang templo, ang Jerusalem giguba. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, mingon si Jesus, apan dili gyud mapakyas ang akong isulti. Versikulo 34, bosa pagbantay kamo. So aduna gyapon pulong magbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang-tuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo pagpadaog sa mga kabalaka may tungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag makalitan kamo ni adtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa, pagbantay gayud kamo, aduna gyapon pulong pagbantay kamo. So importante kay ng pulong magbantay kita. O pagampo, pagbantay, pagampo kanunay. So adunay pulong magbantay, magampo, and then kanunay. Aron nga makabaton kamo kalig-on, unsay purpose kalig-on. Aron makaatubang kamo nga dili maunsa ni ining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Makabarog ba kita sa pag-abot ni Jesus? Mga kaigsuonan, makahadlo kayo ang gitudo ni Jesus karon, apan miingon siya magbantay. Magbantay kita. So, kay si Satanas daghang kaayong himuon nga kita malipat. So,
Maunay atong tun-an sa atong kinabuhi nga kita magpaduol sa Ginoo, miin siya magampo kita kanunay. Magampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga imo kaming giingnan nga magbantay sa among kinabuhi. Daghang salamat nga ikaw mubalik kay lisod ang among kinabuhi. Tudloy kami nga kami musalig nga na kanimo. Tudloy kami nga maglandaw kami sa espirituhanon nga mga butang dinhi sa kalibutan. Kay kami dinhi sa kalibutan mga bakasyonista lang kami dinhi. We are just foreigners. Dili gyud namo ni kalibutan. Dili namo kini ang tinuod nga balay. Ang tinuod namo nga Pinoy-anan mao ang langit, ang imong Pinoy-anan. Ginoo, tabangi kami karon. Hinaot po nga kami magbaton og kasalig o nga kami among imbitahon ka nga mosulod sa mong kasing-kasing. Nagaampo usab ko karon sa mga tawo nga nagasakit. Hinaot po ang imo silang hikapon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.